Salamat sa ato ang matikon nga tigpaila. O grabe no, makapabuhi o patay. Praise God. Okay. So ang akong bahin karon mao ang pag-introduce sa ato ang magwawali o magapakaon sa ato ang espirituhanon nga bahin. Apang sa dili pa tuguti ko ninyo mga igsuon sa gamay nga paghinabi. Although nana ni gitawag nga pagtugot sa alagad sa Dios nga diin akong mahatag kaninyo ang gitawag history sa iglesia nini nga dapit. Kung inyong nakita ikatulo pa nga selebrasyon, pero nahibalo ko mo mga igsuon nga kining bulhaton diri nagsugod pa nini atong 2014 tugayan ano. Oh. Usa ko nga kabahin sa maong nga panghitabo dinhi nga dapit tungod kay sa pagsugod diri sa wala pa ni dinhi nga iglesia dito pa ni sa ubos katong naitulay din ha ba inig-ubos din ha o napadiha ang mga balay tanan o dito pa nagsugod ang buluhaton muna nga taas ang panahon mga igsoon sa dagan sa mga iglesia ni dapit hangtod nga nabalhin dinhi. Pagkabalhin din mga igsuon, dili pagyud din ha. Grabing struggle nga nagahitabo sa mong iglesia ni nga dapit, no? Unya ang pagsugod din diri ang nagadumala si Pastor Castro Mayor. Okay, sino kay nungdong? Si Pastor Castro Mayor na nakaroon sa dapit sa tong nga dapit. Lipa, Batangas. So nana siya karon dito. Then kaming duha ni Pastor Castro Mayor ang nagpuli-puli dinhi, no? Nga maoy gitawag bisitahan, amumahon ang mga kalag dinhi nga dapit. Unya nagabot ang panahon nga nagplano nga tukuron ang templo sa Dios dinhi nga dapit. Og ang atong magwawali karon usa ni siya kagitawag kabahin nga grabing sakripisyo nga matukod ang iglesia. Og sa maong paningkamot ang ato ang gitawag district overseer kanhi nga sectional overseer or siya pagani karon no ang ato ang sectional overseer at the same time siya pod ang ato ang district overseer.